Maayong adlaw, karong adlaw atong kat-unon ang mahitungod sa letter H o letrang H. Ang letter H o letrang H adunay sounds o tingog nga usbo nako. Magdungan ta. Usbo nato. Kamuna usab. Ug mao kini ang mga butang ug mga hulagway nga nagsugod sa letrang H nga may tingog nga halas, halo-halo, habol, hari, higda. Ug daghan pang mga butang nga nagsugod sa letrang H nga may tingog nga